kita may dirigbitin. Buli pa gani. Kalukos mo. Diri siya to nagikan nung nakita nako. Diri siya to nagikan. Nya gikuha ni Lola ng kuan silhig niya ipatay. Guys, motor cross. Last time ano magod? Nangadto me. Yeah, what's up? Nangadto me sa anon. Kani, nadra. Paghay Kurt. Ha? Paghay. Ay dili smile. Sabo. So hi guys. Karon kay kauban ako si Kuan. Si Kuya Jimwell kangit-ngit ba? Ngit. Asa may tarungan niyo? Dara kauban ako si Kuya Jimwell ug si Dudut. Ako mga duha kay gagaw. Ang pinakasaba na mo. Pinakasaba na mga gagaw kani. Tano. Paghay. Paghay dili smile. Oh mo na yang hay. Kuya kay gay mo ta. Dili ata. So karon na ami diri karon sa pantukan kay lubong sa among lolo si Lolo Shano. No, kana pa din ako share na. Sa man. Instead nga kanang negative mo ang appreciation sa life ba. For example, kanang nandiyo namatay sa top part sa top family. Shano. So instead ay dili ba siya mali. So dapat mo i-take na to situation nga positive, diba? Uy. Bring me a dream. Make him the cutest that I've ever seen. Bring me a dream. Make him the cutest that I've ever seen. Karon kayo man na ang ceremony. Sila dito. Nag-meeting sila. Meeting ng mga clans niya. Dagan kayo giko ang unsa gitawag niya? Sumay. Siomay. Dagan kayo giko ang siomay nga murag siopaw. Kay dagan kay foods gutom kayo. Guys, maka-hype ang iyahang camera guys. Awa. Star daw. Kapag camera no. Pohon ako magkaingana na pagkupuhon. Pohon maing lawas. Karon ko wala ko sila. What's up everyone? It's another day. So karon wala jud ko kabalo. Saan ko nga ang driver po mga kabalo, ano yung padol mo? Basta na dalan, yan ang tutubay. Go. Bring me a dream. Make him the cutest that I've ever seen. So karon karon diri sa pantalan sa pantukan. Rhyme kayo, nindot kayo. Pansalan, lan sa pantukan. So karon kay nawi balita diri sa una nga nay namatay daw, di ba? Dili Bata. siya balita. Kanang nahitabo Oh, nahitabo jud siya. Nadyo namatay diri nga bata. And actually knowing nga nay namatay nga bata diri kay makahadlok na liguan. Kay sa una po diri ami nagaligo sa akong mga igagaw, sa akong tito, diri mi nagaligo. Specifically diri atra. Kana dira Ano maligo sila eh. Dira mi tig ambak-ambak kana dira nga part ambak-ambak mi dira tapos pag abot na mo ambak mi dira langoy tapos balik mi dire. Feel katugod katong nga dapit ba kay. Kana Murag lahi ang current sa tubig no. Na siya ano ba? Aragon. asa. Kana dira no kana. Kay awara go do. Ang tubig diri murag plain. Makita mo pud siguro sa video. Pag abot didto kay mulahi murag naay distortion didto gamay ba klaro kayo. Naglingin Lingin ang tunga. Naglingin ang tunga ba murag naa jud siya something na lahi. Ano jud siguro na lalom jud pud siguro na yung portion kay syempre pantalan magtukod bilag pantalan nga magbaw. Mao gani. So karon gi-close na ni nila
ang pantalan. Ikaw dot, ikaw may taga dire. Tukuran pa ni dire. Tukuran ni diri oh. Butanganan manig mga barko. Kumanon ba ang pantalan dire dili na. Kung sabi na ko, subot lang kung pwede ba? Nga naman. Adlo kayo kung Adlock na. Pero barko naman. Naglino na siguro na ito. Bitaw, lino jud kay. Pero dili man siguro masuyop ang barko ana. Dili na maligo eh. Maligo jud kay kubay. Basta kana dira nga part kay kana dira nga part dili pa kay na siya kuan dili pa kay na siya kaning lalom sa una. Tapos basta dira ka kay na disgrasya pud mi ni Latito Ano man? kay pag di ba mga ambak may tas dira ra man naka daghan mong gud kay nagsisi dira kana dira daghan day kay nagsisi mo nang sakit kay sa tiil pag tamang pak lain kayo. Bring me a dream. Shit guys, hadlok jud kayo guys. Kay knowing the fact na naay nangamatay dire. Hindi kay bagay napa jud wala pa nakit andre so meaning ang body na decay dire or butang ato wala pa nalata. Pero nagya pon dire. Ano nag-vlog mo ko ngangit-ngit na yung ani man dapat. Tara malik ta. Sinamalik na sila dito ba? So karon babay pantalan pantukan. So karon na ata karon sa isa ka lugar nga special food kayo sa ako since katong bata ko kay kani makita ninyo mo ni ang Mabo Church diri mi nagasimba sa una tong bata ko every Sunday. So kana dagan kay memories diri pero gisirado naman nila so silip-silip lang ta diri sa kilid kani mo niya mo dagan kay memories diri kay labo na kato mga nang hawa na pod nga mga taga diri nya diri man pod good nagpuyo sila Auntie Jingjing sila Daniel diri sila namuyo sa una kanang balay sa likod tapos kanang balay dira kana dira mi naga Sunday school sa una dira mong Sunday school sa una every ano pod Sunday para sa mga bata dira so karon kauban gyapon na si Jimwell si Dudut gikan migpantalan so inyo ang maingon ang ano man gud ang pantukan wala siya idakop biskang wala kay lisensya wala jud idakop diri maong ganina kung mapansin ninyo nag-drive ni si Kuya Jimwell biskang wala lisensya kay wala gani dakop diri mao gani wala dakop diri so okay ra kayo nga wala lisensya basta kay kabalo ka mag-drive o careful lang bod motor nag-drive ka try na to na Maglupad. Bring me a dream.